the cross of Jesus Christ in our Asian shores. It's now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Mga igsoon, padayon tang nagampo sa Ginoo sa mga grasya nga atong ikinahanglan, labi na gyud ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ang atong mga giantos karon nga pandemic nga unta maayo na ni ug ang ato usab nga mga benefactors and donors bubuan untas mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayud mapakyas. Patalinghugi ang among pangamuyo. Luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tobit. Niining tungura, si Ana naglingkod daplin sa dalan nga nagpaabot sa iyang anak. Sa wala madugay, nakita niya siya nga nagkaduol o gitawag niya si Tobit. Tanawa, ani ana ang atong anak ug kuyog kaniya ang iyang higala. Sa wala pa sila mahiabot kang Tobit, si Rafael miingon kang Tobias, ang imong amahan makakita pag-usab. Isighid lang ang apdo sa iyang mga mata, ingon og usa kahaplas. Ang tambal makapakupos sa puti nga habol-habol, sa ingon nga mapanit nimo kini ug mahiuli ang pananaw sa imong amahan. Midagan si Ana ngadto sa iyang anak, gigako siya ug misinggit. Karon nga nakakita na ako kanimo nga buhi, anak ko, mahimo na nga mamatay ako nga malinawon. Og mihilak siya sa kalipay. Mitindog si Tobit ug nahisukamod siya ngadto sa pagula sa patio. Si Tobias miduol kaniya nga nagbitbit sa apdo sa isda. Iyang gihuyop ang mga mata sa iyang amahan ug gigunitan aron malig-on. Miingon siya, ayaw na karon kaguol, amahan. Unya ang apdo gisighid ni Tobias ug sugod sa kadaplinan sa mga mata ni Tobit, iyang gipaksit ang puti nga habol-habol. Migako si Tobit sa liog ni Tobias ug mihilak sa kalipay. Unya mituwaw siya. Makakita na ako kanimo, anak ko, ang kahayag sa akong mga mata. Dayga ang Dios, dayga siya tungod sa iyang kahalangdon. Dayga ang tanan niyang balaang mga anghel. Padayunon unta niya ang pagpanalangin kanato. Dayga ang tanan niyang mga anghel hangtod sa kahangturan.
Iyang gipadala kanako kining sakita, apan karon makakita na ako kang Tobias nga akong anak. Unya sa dakong kalipay, misulod si Tobias sa balay ug nagdaig sa Dios sa makusog nga tingog. Gisuginlan niya ang iyang amahan sa kalampusan niya, nga dili lamang sa lapi ang nadala niya, kundili makapangasawa pagayod siya sa anak ni Raquel nga si Sarah, kinsa nagpadulong na ug sa dili madugay moabot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo kalag ko, dayga ang Ginoo kalag ko, dayga ang Ginoo kalag ko. Daygon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko pagdaig ang akong Dios. Samtang buhi pa ako. Dayga ang Ginoo ang Ginoo matinumanon hangtod sa kahangturan, nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga gibihag. Dayga ang Ginoo kalag ko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo naigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Dayga ang Ginoo kalag ko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya. Unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo, miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingko diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyag Ginoo, busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus mitubag kaning iyang argumento, padayon kini sa argumento nila sa mga leaders, sa mga Hudiyo, nga nagsigig question niya kung siya bagyod ang Mesiyas. Kay ang ilagong gisunod, mao man ang panagna sa mga propeta nga ang Mesiyas kaliwat ni David or tawgon nga anak ni David. Niya kay si Jesus nailhan man nga taga Nazaret, outside man na sa lugar ni David nga mao ang Bethlehem, mao digid sila katuo. Pero si Jesus baya sa tinud-anay didto gyud na tao sa Bethlehem. Wa lang sila kakita kay didto man gipanganak sa pasungan. Pero didto gyud Bethlehem na tao si Jesus, didto lang nagpuyo nitubo sa Nazaret. Pero kining argumento ni Jesus, iyaning gipakita nga kitang tao ba ang wa nato masabti mao ang Diyos nun nga pamaagi. Makasabot ta sa tawhanon, ma-explain nato ang tawhanon nga aspeto sa Mesiyas. Kay kanigong Mesiyas mao ang manluluwas. Duha man ni siya ka levels, na ay manluluwas nga tawhanon, na say iyang pagkabanluluwas nga langitnon. Sa iyang pagkamanluluwas nga tawhanon, kaliwat siya ni David. Pero sa iyang pagkamanluluwas isip Dios, Ginoo siya ni David. Nakasabot mo wa? Wa mo kasabot. Basta sa iyang mo nga ningon siya diri, iya lang gitagaan ba og kuan ang ilang utok ba nga basig gapataka na lang mugyaw-yaw. Basig ang inyong gipasabot nga kaliwat ni David, nga si David unang natao kaysa manluluwas. Dili na pasabot nga si David una nga natao kaysa manluluwas. Pero dinhis kalibutan, si David, siya mo'y unang natao kaysa manluluwas nga nahimong tao. Nya mao na kay ang manluluwas nga tinud-anay mao man ang Ginoo, Ginoo man siya ni David. Ang gusto ni Kristo nga atong puy-an or atong dawaton nga ang Mesiyas makahimo siya bisan unsang paagiha nga matawo siya sa kalibutan. Makahimo siya ba? Mingon ka, nganong nagtubo man kas Galilea? Yan, buot ay kas Mesiyas, nga Ginoo man siya. Di man siya makontrol og tao. Amo na, di nato kontrolon ang Ginoo. Tagaan ta mog sampol ha, kanang imong pagkaway bugas. Wa kay kwarta, nasakit pagyud ka. Nya porte nimong buotana kay magsigi kag simba. Unsa man, magmahay kas Ginoo dili. Na mga naong ninyo ang butlag di ba magmahay. Unya tuwa hinoy imong silingan nga wa gi simba-simba, magpunay paglibak nimo, perti pag yung isuga, mao mahinoy arang-arang pagkabutang. Ikaw hinong gasigig simba, gatinarong, nagsigi naman hinoong kag antos sa tumang kalisod o mga kasakit. Usahay mo, ingon rabatana, Ginoo, unsa man ka? Wa ka kakita nako sa akong kahimtang. Muna, pugson na yun nimo ang imong isigataw. Tabangi taong ko ninyo ampo, nga masolbad ni akong problema. Niya ingnon ninyong pare, Father, help us storm heaven with prayers. Ana dayon. Storm ko nato ang heaven with prayers. Mura ba hinog kita na hinoon maoy nagmaster sa Ginoo? Mura ba ang ato ng pagbuot mo'y matuman? Karon baliha. Ingna ang Ginoo, ako ginang Ginoo. Kining akong kasakit, nahibaw-an niya. Nya mausad ni ang iyang gihatag nako, ug mao ni ang makalipay nako. Ang wa nako mahibaw unsao nako nga malipay ko aning akong pagkaway bugas.
niining akong sakit. Tanawa, di ba pahinumduman dayon ka ni Kristo or sa Ginoo. Nganong nalipay man si St. Francis of Assisi nga nagpakilimos kaysa magpahimos atong dako kay niyang bahandi. Nganong mas nalipay man siya nga nahimong makililimos. Nganong mas nalipay man si San Roque nga gipriso siya siyang uyuan didto sa kaugalingon niyang balay niya naganto sa sakit hangtod namatay kaysa pakpakan siya og alimahan siyag maayo. Nganong nalipay man siya ato. Nganong nalipay man si Saint Teresa of the Child Jesus didto sa iyang pag-antos sa tuberculosis for 5 years hangtod siya namatay kaysa himsog siyag lawas unya mahimo patingali siyang superior sa ilang Carmelite orders. Nganoan? Kay bao mo? Kay bao? Di man mo Ginoo. Ay nalagpangutana. Mao na day problema, di man ta Ginoo. Mao na sa atong unang pagbasa, ang 4 ka tuig nga pag-antos ni Tobit. Si Tobit ba mo may kuan diri? Nabugtian og dili ma-explain nga kalipay sa dihang naayo siya sa iyang katong katarak. Kadto yang 4 ka tuig nga nga pag-antos, giandam di ito aron siya maka-experience og dili ma-explain nga kalipay. Munang kasigir siya daygon ang Ginoo, daygon ang Ginoo. Ang iyang anak nga si Tobias, purtis ang lipaya. Kaya siya man to'y nangitag tambal para sa iyang papa. Nakapangasawa na mahinoon siya dito, hinoon atong Sara. Sa sige niyang pangitag tambal ba, niya naayo pag yun iyang papa, napangasawa pag yun si Sara. Niya si Sara, nag-antos ba yato? Porting antos ni Sara, kay sunang kay namatay ang iyang 7 ka bana. O karon hinoon na hinoon siya bana, buutan pag yun, Diyos nun pag yun, wa pag yun mamatay. Usahay man gud ni mga igsoon kining atong kasakit ba ug di ta kabantay magdepresyon ta, ang uban gani maghikog, pero wa gid ta kahibaw di ay nga ang Ginoo sa matag kasakit naa siya giandam nga dako kayong kalipay. Kana mo ikuwang kay nato muna ayaw pagsigigmahay anang imong kasakit kay dunay gasunod anang kalipay. Design na sa Ginoo. Design sa Ginoo ba? Kana bitang mo tan-aw ko anang mga salida-salida baka ng karate-karate, kungfu-kungfu, nila jakitsan, niya mag-training pa sila, mag-training. So sapit mga bali ang lawas ana, siging reklamo ngano maning mura na maning mabali akong lawas ana di gyud mo pato ang master, sige hangyog inat ang lawas, sige inat ana. Pag abot na sa panahon nga doon na siya kontra nga Grand Master nga dautan ka istanan, ang kadto ding iyang labing lisod nga training nga portigin niyang reklamuha mao day iyang nagamit pagbuntog atong Grand Master nga dautan kaayo nga kun wa pa siya adto mudawat atong maong grabe kaayong pagpuga sa iyang kapasidad, patay siya ditsong. Mao day na i-plus man dayon mahinumduman day niya nga ang iyang kamot ni kumot adtong murag kagahi nga bato niya portig niyang reklamo iya nagong paakon ipakumot yun hangtod yun nga napuga gid niya mao iyang gigamit pag patay sa kadtong Grand Master. Mao sa na ang atong kasakit. Kining atong kasakit mao sa atong gamiton pagbuntog sa yawa. Manalitan, masakitan ko. Kay di jud ko motubay sa madre. Nana, sige lang gid ter, antos lang gid ta. Nga nahitabo man ron nga nagmisyon ko dito sa bukid. Kuyog sa madre. Ni uwan magparting kusuga kami ramang duhas payag. Ni ang madre mag-ilis. Mag-ilis yung madre kay nabasa man. Ana. Unya kay naanad naman ko nga di ginabuhaton, di gyud mahitabo. Nya ang madre kay wa man maanad. Uy ning kuan man. Ning
Ning lukluk mas pare. Ana. Naanad naman sa kog salikway anang buhata, nya grabe gyud ang pagsalikway, gihilak-hilakan itong pagsalikway. Makaingon jud ko, karon na lang Hinuo nako gub-on ang akong gipanday, ang akong gihuptan sud nas dugayng panahon. Ako na lang ibilin ditong Madre, muli na lang ko. Tanawa inyong mga naong, wag yun, mutuo. Ilong da Padre. Biyaan ka ni mugdi mangluspad. Depende lagi na kung sa imong gimaster. Ug ang imong gimaster mo give in dayon kas temptation, di usa lang ka ana, wana kuha na ka. Pero naanad sa kag overcome og temptation, bisag unsa pa nakalisod, makuha gyud na nimo. Ug mao na ang kasakit. Ang kasakit mao ang pagdawat sa mga butang nga lami nga dili di ay angay pahimuslan sama anang kwarta. Nindot magyud na kay kwarta, tagaan kas Ginoo og kasakit sa kakabus. Nya imo nang dawaton ang kakabus, malipay na ka nga ikaw kabus. Basta lang honest, basta lang dili lang gyud ka mangawat. Nakaron gibutang kag posisyon sa gobyerno nga ikay tig-disburse og kwarta nga ang imong signature maoy makaparilis anang binilyon na kwarta. Unsa man, mangawat ka dili. But lang ka ninyo. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios, puno sa pagsalig, muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan, nga ang mga grasya nga iyang nadawat, gikan sa Dios, mapaambit ngadto sa uban, pinaagi sa mahigugmaong pagsangyaw sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga naa sa pangagamhanan, nga ang gugma, mutukmod kanila sa paghatag sa ilang tinuoray, nga serbisyo, ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton, nga rataptan niining COVID-19, nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaupagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga parokya, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga ang grasya sa Dios mahatod kanila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, gitudluan mo kami sa paghigugma, busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
sa imong kamang ihatagon. Nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini kalanon sa kalagalang kanamo. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang kusaka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagyay pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad niining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig o paghigugma, himua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi o pinaagi niining Eucharistia, pasaylua ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alad kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kami sa mga nakasala ka namo, dilin mo kami, inubiyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ay muman ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo.
Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil kundili usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, bag-uha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Pasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang mga dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Hiyampo mo kami. San Jose, Hiyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Hiyampo mo kami. San Roque, Hiyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Hiyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Hiyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Hiyampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung ilhon sa Hesus nga atong manluluwas ug dili nato siya diktaran unsaon ta pagluwas. Atong update sa atong nahalin nga mga slots, hinay-hinay lang kitag irog ning abot na ang atong nahalin sa Hope and Opportunity slots o 3,900 slots. Pakpak. Nag-anam na gini kadjutay, 1,100 na lang ka slots ang nahibilin. Masigwa pa mo gid mo kapalit ha. Pamalit na mo ani kay mahutdan niya mo sa supply. Ang atong mga nag-una karon nga mga panginahanglan maong pagpamalit og yuta. Ni anay mga yuta nga palitonon, kwarta na lang nga gamitonon mo iwa. Nang tinabangay lagi ta anig ampo. Meeting mi sa pastoral ug sa finance kagabi na sa tay mga pamaagi pero mao ni roy nag-una nato nga mga kuan kinahanglanon. Mughatag mo ginagrasya ang Ginoo sa nato. Una ampo o pagtinabangay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butin. 500 years of duty, 500